Pag-ampo alang sa kalinaw sa kalibutan. Mahimayaong Amahan, Dios namong tanan. Ikaw ang among ginasimba ug gialagaran ning kinabuhi sa kalibutan. Tungga kami palihog kining mga pangamuyo nga unta maundang na ang kagubot ug giyera sa matag nasod. Mga kagubot ug pagkagulyang sa mga sulod sa nasod, sa matag dakbayan o munisipyo o kaha sulod sa mga barangay, mga sitio, hilabi na sulod sa mga panimalay sa matag pamilya. Apili usab ang kalinaw sa mga huna-huna ug kasing-kasing sa matag usa. Nga unta magpadayon kami nga lig-on ug ligdong sa among pagtuo ug sa among panginabuhi. Tabangi kami, Ginoo, nga mabarog alang kanimo atubangan sa mga hagit ug sa mga bahad, atubangan sa kangitngit ug sa kalisod. Gihangyo ko ang igong kusog ug kahimsog nga makabarog kami bisan pa sa kalisod. Bangib kami nga makasagubang sa mga hagit sa kinabuhi bisan pa sa kawad-on. Ginoo, hatagi kami sa imong kadaugan. Panalipdi kaming tanan gikan sa mga disgrasya nga mahimong mahiaguman sa pagpadayon sa mga kagubot ug giyera. Ipadala ang imong mga arkanghel ug ang ilang mga angheles aron sa pagsanta sa mga dautan ug sa paghatag og pagpanalipod kanamo. Hatagi kami, Ginoo, sa imong kahayag aron sa kanunay maglatas kami sa tamang dalan padulong nganha kanimo ug kanimo lamang. Daghang salamat sa among kinabuhi. Daghang salamat sa gugma nga nagpalibot kanamo. Daghang usang salamat sa among mga panginabuhian, mga kapanag-ingnan. Salamat, Ginoo. Amen.